Sus, hapit naging eleksyon ba? Kinsa may inyong butaran ron ka presidente? Ako, Densyo. Bitaw no, murag maayo bitaw Densyo no? Pero kakoy pasultion, may sapyot oy. May sapyot lagi. May bago ka na. Ay sa... Di post oh. Lah, sa Facebook ba? Oh. Kani ko na sa apyot. Mangurakot ko ni sa una. Oh. Ato rin share? Share, tanaw eh. Sige, ato nang i-share. Share. Tempa. Isa, mag-share mo diha nga. Wa pa mo kay bawag kung sa ba tinuod man ang iya o dili. Kami, ganahan may kabag-uhan. May nang mabag-o na sad. Ay, share, tani mo. Bag ko ba? Ako nang i-share ay kay gusto ko kabag-uhan. Oh, ganahan man ka mo kabag-uhan. Ngano inyo man ang i-share? Wa pa gani mo kay bawag kung sa tinuod ba ng iyang plataporma diha? At tinuod ko ron ay. Na. Kana ni Oo langin mo. Unyag badaot ng imahe ng iyang kontra. Nya, mao nay kabaguan ninyo. Basta. Mao ni among gituhuan. O kamo. Magmahay ra unya mo. Kani iyang kuan. Minubi, tanawon ta na sa iyang plataporma. Kuan gid niya. Tanawa o. Oh, iyang ayohon ang tanang mga hubag. Kani. Oh, Sige to naman ako bag. nasayo pa lang ko ba? Nasayo. Basta. Ug ganahan mo kabaguan. Sugdan nas ninyo sa inyong kagalingon. Ikaw ba murag kontra man ka namo? Manag-amigo ta, yang anong supak-supakon kita nimo. Ay di manggod. Tanan ikaw rin malahi. Ganahan man gid mo anang Densyo. Ngang ako alang si Apyod yun kay may siyang plataporma gipakita. Daghan na siyang nabuhat. Kami nakahibaw na miya ng apyot, ug sa iyang binuhatan. Oh. Basta ninyo. Basta ako Densyo. Ako Densyo ko. Ako Apyod. Densyo. Basta. Ug di mo patuo. Ang mga bukol kita ron. Kung mayo pa ni, magbuwag-buwag ta may nang way gubot. Hasol ng eleksyon na. May pa oy. Sipok akong uning amiguha na. Nyita siguro na Shit ning mga amigo ha. Ilan lang isakripisyo ang among pagka-amigo tungod na sa politika. Kapaos ako ninyo. Pagkandam-andam lang mo. Wala may klaro, yan may mga tugid pusil. Suot kayo na itong amigo. Kung diri na ito kitaguan ni Lolo niyang pusil. Dara. Karon lang mo ron. Kapilaw na mo niyang pusil sa kong Lolo. Naglagot ko ato? Gawan, no. Pag natugo ito. Katugwa ito mga kuha niya ni Bubaws to ron. Peligro kita ani. Pisa ka ko labob kung naglago tato. Musupak. Kilo mo kayo. Problema tani da. Gipalagot ko ninyo. Walang ka.
Suman, di mo muhunong. Kay gubuon ko ning naong nga ni tawana. Sige. Dugay na bitar nagubakig naong. Wa may klarong kaubana ka. Maninuod man ka. Ikaw imong naong murag giluwas sa mga nangamatay. Ikaw aswang. Ikaw pisot. Isot dai ha. Sumbagay lang tao. Makapanghuam gagnaw sa unggoy. Binuang na ni. Adi na lang oy kay murag nagkagnaw kong unggoy. Pagpuyo mo diha oy. Ikaw maninuod man ka kaniya. Diskarte ra to para malipat ang kontra ba. Muna oy tusak tino daw. Oh, di man ka. Oh, kani man ka. Nalipak ko kadiyo to eh. Oh, Lain man akong tiyan atong tubang na itong giinom. Lain akong tiyan na to eh. Ano inom sa ato? Kita bitaw itong inuma. Yung sa itong gitagaagdagan kayo. Naunsa ka man dahi ganiha? Ay, so. Oh my god, ni kani nakaikyas. Ay, diskartian ako. Wala. Kada didagan ko na to. Anay na itong iyahara. Dili, para makaikyas ka Sa sa dahi ang kontra. tinudan ay. Ako diskartihan nga bati sa naong unggoy ba. Bati sa naong? Ay, tinuod eh. Bitaoy kay. Nakakita sa lugar makaikyas. Nasubaga na. Oh, dili gyud ka gugnaw di ani di. Di. Diskarte ra bang dili bati oy. Diskarte. Pirting bati ah. Uy!